wa ko mapailubon. Amin ba? Diha na masukod ang atong be mature enough. Amen. Now, ato ko nung ditsoon pagbasa igsoon diha sa ato tiwason. Mag-inantusay ang usag-usa diha sa gugma. Ang buot pasabot mga kaigsunan, na anak kay pagpaubos, na anak kay pagkapapailubon, kunya di po ka mo antos. Kaning pag-antos igsoon, usa ni siya kabunga kung aduna na tay gugma sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Kay kaning pag-tiles igsoon, ako, tileser man gyud ko. Oh, para ra gud anang mga singer. Tileser. Pasabot ba? Tig tiles pa. Kana, lisod po kayo magparo ng tiles eater. Lingkod. Now, ang buot ako pasabot mga kaigsunan, kini siya, lisod ni siya trabaho o nagsuon, kung wa kay kasing-kasing. Amin ba? Sayon ra kayo, akong itanaw ang lihok ni bro Joel igsoon, nagsigo na kani mga abot yun ni mga igsoon, ug sa kasimana. Unang magduha-duha taw sa'yo magpatiles sa usarak adlaw igsoon kapin. So buot pasabot igsoon, ang maong butang mahimong sayon kung abli gikan sa imong kasing-kasing. Mao na mga kaigsunan nga mag-inantusay ang matag usa diha sa gugma. Kung aduna tay gugma mga kaigsunan, bisag dili ka ganahan sa imong igsoon tungod kay aduna kay gugma, dapat mo antos kita. Amin ba? Kay kung wala pay mga pag-antos mga kaigsunan, wala ta karon. Ngano man, si Apostol Pablo niana na siya ka, kalaki lang kaskapoy ning mga lagad sa Ginoo. Sa diha nga gisugo siya sa Ginoo mga kaigsunan pagwali nga tos mayong balita sa galasang. Pagkaibaw niya nga nahay mga kahi dito. Niingon siguro Apostol Pablo, di koy. Kano man, lisod ning magwalit ang mga igsoon kay ngano man, ang unang kontra nato atong kaugalingon. Di man kanang mahadlo ka. Pero si Apostol Pablo nagpasalamat na siya'y gugma sa Ginoo mga igsoon, maong ni antos siya sa paglahutay sa pagwali sa pulong sa Ginoo mga igsoonan. Og salamat sa Ginoo nga miabot dinhi kanato mga igsoonan og naghata natog paglaom nga nangalagad ta sa Ginoo. Amen. Now karon, naay nabutang nako diri mga igsoon, ako ning Okay. Apostol Paul igsoon nag-remind kanato nga dili ta magpabiling bata. Amen. Bisag tiguwang na ta, usahay na gyapon tay pagkabata-bataon. Pero kamong mga bata igsoon ay mo pagsalig nga bata lang gihapon mo. Ingon si Apostol Pablo, adunay mga nauna nga naulahi. Ug naapoy naulahi nga nauna. Sa unsa mang paagi, dili igsoon kay abi kay taas na kag edad, naguna na ka. Naay naguna karon mga kaigsunan nga naawitan. Sa unsang paagi ka mga kaigsunan? Okay. Daghang mga butang nga makig Okay. Daghan ko ng mga butang mga kaigsunan nga kita nagalakaw gihapon ta diha sa word nga childhood. Tinuod na mga kaigsunan. Sa atong pag-alagad karon naay mga panahon nga mangluod ta. Amen. Daghang mga punto si Apostol Pablo mga kaigsunan nga makaingon siya nga ang mga taga-Epeso naglakaw gihapon diha sa pagka-bata. Sa unsang paagi? Tungod kay nagkinabuhi gihapon sa sala. Mao nay pinakadako nga punto igsoon nga makaingon ka nga bata gihapon ko ngano man nagkinabuhi gihapon ko sa sala. Ang sala mga igsoon, okay, ang usa ka bata magsikag badlong unya di gihapon na siya mutuman mga kaigsunan, wala siya pa sa saktong pamuot. Ikaw nga nagtudlo igsoon, gusto ka nga ang imong gitudlo mahimong buhaton sa bata. Pero tungod kay dili pa siya mature igsoon, kining maong bata dili mutuman sa imong gitudlo. Ingon si Apostol Pablo mga kaigsunan, tungod sa sala nagpabilin gihapon tang ulipon dining kalibutan mga igsoon. Amen ba? Apan salamat sa Ginoo mga igsoon nga gitangtangan ta sa maong tap-tap igsoon ug nakakita ta nga kita di ay makasasala atubangan sa Ginoo. Now, naay mga punto si Apostol Pablo mga igsoon or mga rason nganong nagsulat siya ana mga igsoon. Unang punto mga igsoon, Paul wants believer to live in unity. Ang rason igsoon nga nagsulti siya nga kanihanglang magkinabuhi kita nga balaan mga kaigsunan.
Tungod kay gusto ni Pablo igsoon na kinahanglang naatay pagkausah or unity. Paul wants to live in unity. Number two, Paul wants believer, balik. Paul wants believer, si Pablo wants believer to live in unity. Number two, Paul wants believer to grow in knowledge of the Son of God. Number three, Paul wants every believer to grow in maturity. Anhita sa number three, mga kaigsunan. Anhi na to, bukbukon na to maayo. Ano man, ang 3 years old mga igsoon nga bata, si Abyang igsoon, nakakita ko, pila na edad Abyang? 2 ano? 2. Gisugo siya o papalit igsoon o kaning something sa tindahan. O bahalag magka-kambyang-kambyang na yang nilaktan. Nakaabot gid siya igsoon nga to nga nagbitbit sa maong sugo. Ang 3 anyos mga igsoon, dili pwede nimo sugoon ang magpalit og bugas usa ka sako. Palit sa kasako tubig kay natay anniversary. Sa tawhanon nga bahin. Amin ba? Sa atong pag-alagad mga igsoon, tulo na ta katuig karon, capable na ta nga mohandle og mga problema. Why? Sa duha pa lang nato katuig mga kaigsunan, giatake na tagmaayo. Wa pa mo mahatagbaw. Na matagbaw na ta karon igsoon, dili na ni ka sugakod na to. Nganuman, we are in the term of maturity. Kung nakabaw mo maigsoon tulo ka tuig, kaning tulo ka tuig igsoon sa Ginoo, mao na ni siya ang perfect number sa Ginoo. Sa diha nga nang wali si Jesus Christ, God for 3 years. After ana mga kaigsunan, iyan ang gibilin sa iyang mga disipulo. Nganuman, ni mature na ang mga disipulo good for 3 years. Kita pud karon mga kaigsunan, we are in a perfect number mga kaigsunan. So we are celebrating nga makaingon ta. Lig-on ako. Ang tanang lig-on mingog amen. Kaning lig-on mga kaigsunan usahay manghilak ta tungkol sa atong kalig-on. Oh. Kay ang yawa igsoon sa ang termin niya gukoron kaning mga lig-on. Kuwantay ka pero kanang mga na magluya, adi siya maglabutan na eh. Ha? O kanang laki-laki ora na niya ba? Dasi ka karon, dipod. Laki-laki ora ka siya. Pero kanang mga lig-on, mga kaigsunan, ang mga problema na dili mayano. Ngano man, ang yawa igsoon gusto niya nga ma-distract ta. Amin ba? Now, ato tong balikan igsoon katong ingon sa Apostol Pablo, na miingon siya hangtod. Manaman tagbasa sa 3, no, hangtod paingon 4:1 hangtod sa 3. Atong hilabtan mga kaigsunan ang 10, nay 10 ha. Okay. Matod pa igsoon, ang mikanaog mauusab ang misaka sa kahitasan nga labaw sa tanang mga langit aron mapuno niya ang tanang mga butang. 11. O gihatag niya ang uban aron mahimo nga mga apostoles. Ang uban mga manalagna, ang uban mga ebanghelista, ug ang uban mga pastor, ug ang uban mga magtutudlo. 12. Alang sa paghingpit sa mga balaan, alang sa buhat sa ministeryo, alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. Napay 3 Brad? Hangtod. Yan na. Balik ko na ko ha. Katong iyang gisgutan sa babaw mga kaigsunan, naghangyo siya sa mga taga-Episo, nga mga mainubsanon, mapailobon, magtinabangay, diha sa gugma ni Kristo. Unya karon, inig-abot ni Rapita, murag naay pangutana sa ubos ana mga kaigsunan, nga naay mga unsaon nato pag kinabuhi nga balaan nga lisod man, kitagaan taniyag mga pastor, kitagaan niyag ebanghelista or kanang unsi, kanang 5 ka fivefold ministry mga kaigsunan. Iyang giingon des 12, balik sa 12 Brad, namatod pa niya, alang sa paghingpit sa mga balaan. Naay balaan nga dili hingpit. Naay balaan nga dili hingpit. Unsa man, unay pangutana. Ang balaan nga dili hingpit igsoon kanang dili mo padayon. That's why nagsuwat si Apostol Pablo igsoon ngadto sa taga-Episo nga naghatag ang Ginoo og 5 ka ministeryo, propeta,
ibanghilista, pastor, magtutudlo og propeta 12 alang sa paghingpit sa mga balaan. Buot pasabot mga kaigsunan na ay mga katawhan nga gigamit sa Ginoo aron pagtuis sa imong karaan nga mga pangunahuna. Kanay adto igsoon ganahan ka nga malipay sa mga butang nga kalibutanon. Apan adunay gigamit ang Ginoo. Ang rason alang sa paghingpit sa mga balaan, alang sa mga buhat, alang sa buhat sa ministeryo, alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo igsoon kita. Amen. Dili ni kalahutay ang lawas ni Kristo. Sa ako nang giingon, dili ni kalahutay ang lawas ni Kristo kung dili ni mature. Dili ra ako ha. Dili ni kalahutay ang lawas ni Kristo kung dili ni mature. Kabaw kay igsoon nga wala pa siya patya kung wala naabot ang iyang maturity. Katong pagkatao niya, nganong gi-preserve man siya igsoon nga pwede naman siya patyon dito. Nganong niabot pa man siya 30 ka tuig? Ngano man gusto sa Ginoo nga mahimong panag-ingnan ang iyang kinabuhi. Nga ingon kita nga nangalagad sa Ginoo mga kaigsunan, we need to have maturity sa atong pag-alagad. Amen. Dili na ta magpabiling bata. Kay matud pas bersikulong Junjun ganina mga igsoon nakahinumdom ko, in English lang to. Wa kay ko nakahinumdom pero ato nang labtan karon mga igsoon. Dayon sa tani. Alang sa paghingpit sa mabalaan, alang sa pagbuhat sa ministeryo, alang sa paglig-on sa lawas ni Kristo. 13, hangtod nga makadangat kitang duha. Ha? O tanan dili ra duha day. Liko na ko ha. Hangtod nga makadangat kitang tanan sa paghiusa sa pagtuo. Put pasabot igsoon, napaday rason nga wa ta magkahiusa sa atong pagtuon. Ano man? Gisulti ni Apostol Pablo nga naay mga tao nga gamiton igsoon og didto sa babaw matud pa niya mapainomsanon, malahutayon og magtinambagay ang matag usa diha sa gugma. Hangtod. Pantay ka? Kung sultihan day ka igsoon, naa day rason. Kung sawayon ka igsoon, naa day rason. Unsay rason? Hangtod. Narang rason no? 1, 2, 3, go. Hangtod! Diha sa pagtuig soon, dapat magkahiusa ta. Ang rason, we are fellowshipping every Friday, Sunday, uron sa pang mga buluhaton. Why? Ang aim ni Apostol Pablo igsoon, magkahiusa ta. Mudangat kita sa pagkahiusa diha sa pagtuo. Pag maingon siya nga naay usa ka Ginoo, asa mabasa ang sa Ginoo? Nara gyapon sunod ato kung imo nang basahon dito ninyo laktawon ako tong gilaktaw igsoon kay taas-taas naman kayo. Kung inyo tong balikog basa nay usa dia nay usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo. Pareha tag pagtuo na di. Basig ang imong pagtuo karon naay duha ka bautismo. Nay tulo no. Nay tulo. Nay tulo. Naay usa ka Ginoo ang imuha pila ka Ginoo? Nay daghang Ginoo. Ang bautismo nga gisgutan ni igsoon sa ngalan ni Jesus ang tinuod. Amen ba? Magkausa ta og matud pa diri igsoon og sa pag-ila sa anak sa Dios. Basig ang imong pag-ila sa anak sa Dios igsoon. Okay, kaning pag-anak kana pag-ila sa anak sa Dios ba? Ang upan igsoon nagunahuna nga naa say amahan. Kaya nga naman mabasa mo na to pastor nga naay amahan. Amen ba? Wa gid mo kaila sa anak sa Dios. Kaya nga naman, gusto man sa ni Apostol Pablo nga magkausa ta des pagtuo, labi na sa pag-ila sa anak sa Dios. Ang anak sa Dios mga kaigsunan, nahigitawag siya anak sa Dios tungod kay gianak siya. Ako lang ilakbit gamay ha aron masabtan. Ang amahan nga gisgutan diha mga kaigsunan, misod sa tawhanong bahin og gitawag siya anak. Og pagkamatay niya mga kaigsunan, nahimo siyang espiritu og mipuyo sulod kanato. Amen ba? Dili man siya kapuyo, Brother Arlord, kung nagpabiling siyang anak. Nagtanaw ni Sister Joanne nga, bro, may Ginoo ni kung bana. Maduha na yung matanaw. Ang buot pasabot na ito mga kaigsunan, mahimo lang makita si Kristo sa imong kinabuhi kung ikaw magkinabuhi diya sa Kristohanong kinabuhi. Dapat makaila ta. Ngadto, o dahil yan po sa iyang purpose, igsoon,